Pambansang tilapia. Pambansang isda sa Amerika, tilapia. Asin. Okay, cut. Ang pagluto sa quinoa sama ra sa mais binuyok, pabukalo nimong tubig, yan igbukal na, lunod na yun sa dugayan. Anya ikaw taas ka kolesterol, anya tambo kay ka, gusto ka mo daot, pagay nimo ni quinoa. Taas kining fiber. Hapit na. Luto na. Lono tanan. Wala nang istorya. Mapilog ko ano. Pangit.
gusto na to. Sayang kayo. Daginot, kay mahal kayang hugas. Di man. Di man. Wala. Wala. Wala yan. So. Ano mo dyan? Lawan ka po. Lawan. Wala. Bukan ng tubig. Lawan. Ano kamay naman? Brown sugar. Kay. Oh. Pakita na. O, ayan. Tikman na natin kung masarap ba. Wow! Ang sarap nga. Sa sobrang sarap, makalimutan mo magbayad ng utang mo sa akin. Ang sarap! Daghang salamat, sugbuanon, sa inyong pagtanaw. Bye!